Nahinga nga gayon si Pulang Araw star Sanya Lopez diyang gibisita ang usa ka museum sa Zamboanga City nga dunay display nga World War II artifacts. Si Sanya ug ubang Kapuso Stars nakisadya sa Zamboanga Hermosa Festival 2024 sa syudad. Atong silipon pinaagi ni ining report. Usa ka iladong vaudeville star niadtong 1940s ang papel ni Kapuso star Sanya Lopez sa GMA Family Drama Series nga Pulang Araw, isip si Teresita Borromeo. Busa sa iyang pagbisita sa Zamboanga City, wa niini gipalampas ang pagbisita sa inilang El Museo de Zamboanga sa Barangay Pasunangka nga dunay World War II artifacts niadtong Japanese occupation sa syudad niadtong March 2, 1942. Gani nahinganga siya og sumala niya dagkong tabang kini nga madugangan ang iyang kaalam kalabot sa mga panghitabo niadtong World War II nga haumsab sa drama series nga iyang gibidahan. Dunay mga collection dinhi nga matud pa mitatak kaniya. Ang isa sa mga tumatak talaga sa akin itong Japanese flag kasi sinasabi nga to nung panahon ng World War II, yung mga soldier ng Japan ay may mga dalang Japanese flag. Tapos ang paniniwala daw nila ito, mga nakasulat na to is pangalan ng family. So siguro kung sino man makakita dun sa soldier in case na binawian siya ng buhay, makikita ng pamilya. Istorya sa paghigalaay ug pamilya matud pa ang iyang mahinumduman sa maong Japanese flag. Alam mo, na-imagine ko nga bilang kaibigan namin si Hiroshi, di ba? Dito sa Pulang Araw at Japanese siya. Lahat kasi na artifacts dito para kay Hiroshi dapat Pero alam mo, ito yung naisip ko na what if makita-kita kami, ito na lang yung makita namin. Tapos nakasulat yung pangalan namin dito. Niiyak ako. Parang ganun kasi yung friendship naming apat solid Mitataksab kang Sanya ang ubang World War II artifacts sama sa fiat money nga nahimong Japanese currency. Lakip sab ang fixed bail helmet nga tungod sa kalig-o niini nagsilbi sab kini isip lutuanan sa mga sundalo kaniadto aron lang mabuhi. Familiar sab daw ang Green Tansan battle nga nag-originate matud pa sa Japan. Isa yung medyo tumatak rin sa akin yung Green Tansan battle kasi parang naisip ko lang na ganun sila ka-advance. Kasi ako, nung lumaki ako, parang late ko na rin nalaman yung, may sparkling water. Parang ganon. Pero yun pala matagal na. Dahil siguro, umabot lang mga about 2 years yung digmaan. So walang masyadong naging impluensya sa Zamboangueño culture. Ang makikita lang natin is ang daming devastation sa city during the war. Lakip sab sa pagbisita ni Sanya sa Zamboanga City ang iyang pag-perform sa opening salvo sa Zamboanga Hermosa Festival 2024. Kauban ang ubang Kapuso Stars, Anthony Rosaldo, Hannah Presillas, Jerry Gonzalez, Prince Clemente, ug Tom Rodriguez. Kauban si Joe Pascual, Efren Mama, One Mindanao.